everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Sila ang angay makabaton og happy ever after. Jong, naon siya ka? Ngano kay? Jong! Jong! Gusto mo si Popsi? Jong! Ngano man si Popsi? Jong! Popsi? Jong! Popsi, ngano ka? Popsi, tingog ba? Pops! Popsi ba? Mag-uwi ba bitagi ka sa hospital, ha? Pops, unsa naman sad ka? Ay, sebog, Sandra, kay murag may nabara sa iyang tutunlan. Uy! Unsa to nilagpot? Daan pa ka. May nabaragyan. Unsa man to? Tanawa. Tanawa. Unsa man? Tibuok paas, manok! Unsa? Okay na ka, Pops? Okay na. Ay, ganina. Padong na dyan kas kalagom. Nga naman to ay naton man imong tibuok paas manok for just for Santa. Padong naman ta ko atong kit-kit. Paumusip pagsulti ni mo na ako sa mga bugat yung mga pungnay. Bautong nalahos na kong ton. Lahi kasad na. Ang uban ngayong ana, masudipan man, unya mulagput ang giinom o gikaon. Ang imo, diretsog tan. Bariya ka dyan, eba. Alas 10 kuno ang misa ugma lo. Unya, iguman, diretso na sa ila para panood to. Nag-order man sila pagkaon. Kanang mga combo nga good for 8 to 10 persons. Unya, kay unom raman tatanan. Gipasobrahan sa tingali nila. Magdalag sa atong pagkaon o kuke. Bisa ka na lang kong mga tamison. Para ni Lola Koreng, no? Unsa? Muna na ko ninyo sa taas, ha? Human naman ko panghinlo sa kusina. Kamu na'y bahala sa mga sugaog panglak, ha? Oy, Nina. Alas 10 kuno ang misa ugma. Pag-andam ng daan sa imong sulubon. Dili lagi ko muuban ninyo, tay. Di ba nakasulti naman ko ninyo, ana? Hoy! Oy, Lina! Ay, magtalik ni ay! Pasag diilan na siya, lo eh. Uy, ya. Usa may atong itumbang inipangutana nila, ganong wa siya. Atong inong gikurikong ang utok. Lord, pasensya na, ha? May balibat ko sa imbitasyon sa misa pasalamat sa pamilya ni Jong ugma. Pero nakahibaw ko nga nakasabot ka nga nung dili ko mo adto. Oh, uy, kitsa man ka ni? Si Sandra. Hello, Sandra. Good evening, Lina. Oh, Wa namang gugkoy phone mong nigamit sa kukang Sandra. onsay ato? Bahin ugma. Pasensya na. Dili ko makatambong. Nahibaw ko. Oh, Okay na. Kasabot ako. nganong tawag-tawag pa man ni siya? Magpasalamat ko na pag-usap sa paghatag ni mong panahon nako sa dito ko sa hospital. Way sa pa yan. Tuod, nagpasalamat sab ko. Gaoki na nga tong pamilya. Nagkurat ka ni ko. Di ko makatuong.
Nagkauli ay na sa maayo nilang kaubuton sila si Nanay ug Noy Nanding. Maog yun. Hinaot nga kita sa unta, Len. Oh. For the sake nila ni Koki ug Santa. Oh. Kung nagkahimo og dakong sakripisyo sila si Nanay ug Noy Nanding, ganong di man ko makahimo tungod og alang sa ko anak. Ug hinaot nga ikaw sa Hello? Hello? Kung nagkahimo og dakong sakripisyo sila si Nanay ug Noy Nanding, ganong di man ko makahimo tungod og alang sa kong anak. Tinud-anay nakahatong iya o istorya lang gihapon. Kita sa buong talin, tungod og alang nila ni Koki ug Sandra. Wa pa day mahuman ang alas 9 nga misa. Wa pa, Lola. Pero hapit naman siguro na. Madood na lang tadaan. Ay, unya na lang good. Kana kung manggawas na ang mga tao. Oh, nana sila si Nanding o Koke. Wa, gito si Tita Lena. Abi na mong nagsugod ha. Wa pa man mahuman ang nag-una nga misa. Pero padong naghuman. Mayong buntag, Noy. May buntag ko. Kumusta na? Niya. Wa gyud ay si Lena. Gahig o Sayo mo itong bilakaw. Ambot, asa to. Oh, Pops. Tanawa, kisa na paingon din eh. Oh, Uy, Maayong buntag ng kuring. Hi, Sandra. Jong. Naalay ka ma. Salamat sa pag-anhi, Tita. Tana sa sud. Nakagawas na ang mga tao. tana mo. Sige na. salamat. Kanindot ba ining adlaw, oy? Kompleto man gyud ta. Abi baya gyud ta nakog, dili ka na magpakita Lina. Nagpa-suspense naman din si Lina. Daan na di ay nga may problema sa utok ng tawhan. Pero maayo naman kuno. Way nagkabantay nga ni Sol ang iyang sakit atong adlaw. O ako gyud ang nataymingan. Ginoo ko, pastilan in town. Salamat sa Diyos nga nabuhi ka pa. Mao gyud. Wa na gyud ko'y kalibutan. Nagtuogan ko nga langit na sa kong pagmata. Hospital pa man di ay. Dili pa jud imong time, sir. Okay, mahimo ba? Tito na lang ang itawag nako. Ganahan mo siya mag-Sir Pops. Ay, ganong tito pa mag... Ay, papa na lang diretsyo. Total padong naman gud na diha ba? Ano lang daan ba? Ikaw, Sandra, pagmama ni Lina. Ha? Oh, anong kurat man ka? Nang kuring, tay. Ni anamang kita no. Nagkatapok naman kita pagbalik. Ato na ning ipahimutang ang tanan, ha? Sige. O sa imong plano, Len? Taod-taod naman gyud nga kita. Muangkon man ta o dili, nakahasol gyud ta ining duha. Panahon na nga dili ta manghilabot nila. Ay, Pasagdan nato sila, maghuwatakon unsay ilang plano. O kung unsa may ilang plano, ni alang ta para musuporta nila. Wa man tingali musupak nako ana. Way mo supak. Ninduta tan-awon sa dagat sa? Linaw kaayo. Pareho kalino sa atong kahintang ron. Wow ha. Kay di bagod. Human sa kasamok. Human sa dagkong bawd nga way direksyon ang paghapak. Murag okay ang dagat. Human atong tanan. Mipuli ang kalinaw. Kay bawa sa di ka, anak.
Nasa di kay talat anang balak-balak. Basta puno tingali ang kasing-kasing, mugawas naman na nga, di lang mabantayan. Bitaw, seriously, unexpected kay mga panghitabo, no? Honestly, happy ka? Siyempre. Wan agoy labad sa o. Wa na stress. Onya, ready na ka magminyo ta? Nakurat naman lagi ka. Nakalitan lang ko sa imong pangutana. Wa ko ma-ready. Akong usbon, ready na ka nga magminyo ta? Honestly, wa ko kay bawon sa itubag. Sa ato pa, di ka ready. Cookie, ayaw lang inapagsabot ang... Okay ra, uy. Di masago ready. Pero, wa na magpasabot ha, nga di na ti ka love. Love pagyapon ti ka. Og happy kayo kung nga nagkuyog ta karon nga kita ng duha. Way samok. Tingali. Subconsciously, wa pa ta mo tuo nga tinuod ang tanan. Nga okay na sila si Lola ug Lolo nimo. Nan sila ni Popsi ug imong mama. In denial pa tingali ta. Wa pa mo sink in na to nga tinuod ni tanan. Tungod tingali sa kakalit or... I really don't know. Murag sakto ka. Di lang siguro ito magdali, uy. I-enjoy lang una nato ang higayon as girlfriend o boyfriend. Kay kung maminiyot na ta. Lain na sa mga challenges na itong atubangon. Sakto ka. Pero, love gid ko nimo ha. Og love sad ko nimo. Ayaw ka worry. Di ko mula pa sa boundary. Thank you. I love you. I love you. I want you to know. Sa darong urasa, wa pa siya. Si Koki man ang iyang kauban, God. Nga nang mabalaka ka man. Bay pag magminyo na lang sila, kaysa magsigig kuyog-kuyog. Uy, o sabay nahitabo ni Mojong, ha? Nakabantay ko ning milabay nga mga adlaw da. Init ka naman kaayag, oh. Bisag wa kay gibuhat o gisulte. Pero nakasabot gid kong irritable ka. Unsa may pasabot, ana? Ha? Balaka lagos kong anak na babae ko na. Kaysa magsige sila kuyog-kuyog, magminyo lagi unta na sila. Katingali unyag mapul anak kadugayan si Koki niya o ipadlapli na lang unya siya nga murag trapo. Gawa na'y gamit. Yan na, pagod. Uy, unsa man? Nagtuo kang gipahimos lang ni Koki ang pagkababae ni Sandra? Di naman na angay isulti. Kay maumang ginang manag-uyab. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!